Kay ikaw man ang tag-iya sa tanan. Ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi. Yes. Nakita mo ang kahimtang sa kada usa. Si Tabyog, si Maria, nasa Pangidaron. Pagbisan kami, ganiya karon mga senior. Pasalamat kami, Lord, nga sa kanunay, ikaw gatod ang among kusog. Mukanta sa ikaw ang kusog, kana Kristo. Ikaw ang kusog, kanako. Kanipay ug dalang panan. Moabot man ang problema. Walay makapahimulan. Walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo ang sa tanan. Mulod kami sa tilan mo, sa pagsimba kanimo, Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang Diyos, ikaw ang kusog, kalipay ko. Tinood, Lord, wag hilain. Ikaw ang among kusog sa kanunay adlaw-adlaw. O Lord, salamat sa imong saad. Nga mobalik ka. Kay imo kaming dadon diha sa imong gingharian sa langit. Yes. Sa walay katapusang kalipay. Kauban pamilya ni Tabyo ni Maria. Yes, ang among mga silingan kaniadto sa mayon. Lord, kaluwasan gayon number 1. Nga doon na kami kaluwasan mintras. Niya pa kami sa kalibutan. Kang imong gihimong Ginoong Jesucristo hangtod sa krus sa Kalbaryo. Igo na kana pagmatuod nga imo kaming gihugasan sa tanan mong mga sala. Sukad kani adto hangtod karon. Yes, kay Lord, salamat gayon sa imong grasya, sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong pag-provide sa among adlaw-adlaw nga gikinahanglan. Ang imong pulong matuod niingon jud ka, Lord. Tulog pa kami. Imo na kaming giandaman sa tanamong kinahanglan, kinabukasan. Kaya salamat sa hangin, sa adlaw, sa ulan, sa tubig, sa bisan unsa nga makita namo sa palibot, mga prutas, mga gulay, mga unsa. Among giilang nga ikaw ang source of everything. Yes. You are the great provider. Ug salamat kay Lisa nga niya karon kabangtay jud sa iyang pagkaos, Mama. Sila Lilin, to amas gawa si Elmer, sila Jingkoy. Mga Lord, salamat sa kaming tanan, mauban yun doon, mag-uban po diha sa imong gingharian sa langit, sa walay katapusan kalima. Yes. Lord, salamat ng among panagtapok, panagtigom, nga dili gyud masayang. Kay ikaw ramang gadyon Ginoo, wala ilang palang sa tanan. Sa among kinabuhi. Salamat, Lord, tanang dungog pagdahig o himaya. Kanimo lamang, Ama, sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Makabasa pa